Nag-anam-anam na og bawi ang turismo sa Samal Island sukad gipailalom sa MGCQ ang isla. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real nagasaka na ang tourist arrival sa Samal Island sukad nga gibutang sa MGCQ ang isla. Dako matud pa ang matabang niini labi na sa ekonomiya sa Samal. Gikalipay sa City Investment and Tourism Office sa Samal Island karong hinahinay na nga misaka ang tourist arrival sa isla. Sukad gibutang ang Samal sa Modified General Community Quarantine niadtong March 1, miabot na sa 33,976 ang tourist arrival. Hangtod March 31 ang MGCQ status sa Samal, apan gilauman nga magpabilin sa MGCQ ang isla. Dako ni siya impact ngadto sa ato ang employment sa ato ang mga constituents sa Samal Island because most of those workers in the resorts or the establishments are residents of Samal Island. So kini siya dako ning tabang sa kadtong atong ekonomiya. Usa na lang ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Samal base sa record sa City Health Office. Nagparayon karong adlaw ang pagpabakuna sa health workers sa isla. Sumala ni Mayor David Uy nga gidugangan na nila ang budget alang sa pagpalit og bakuna kontra COVID-19. Gikan 20 million pesos, 26 million pesos na ang budget aron mas daghan ang ilang ma-procure. Ginapaabot na lang nila ang approval gikan sa provincial government. By next week baka mahatag na tong unta no mogawas tong authority from the province kay nagpadala man ko og sulat kay Governor Hubahib, then karon nag-session sila Vice, nagpadala pud ni og resolution sa provincial sanggunian panglungsod para mahatag tong authority no sa city na mag-purchase og vaccine. Real pahimangno sa City Investment and Tourism Office ngadto sa mga turista nga ilahang mga gipang or ipabook nga beach resorts kinahanglan nakarehistro sa ilang opisina o dipakaha sa Department of Tourism. Alang ngadto sa mga beach resort owners nga naga-operate na bisan wala pa nakakomply sa mga requisitos, pwedeng ma-revoke ang ilang business permit. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.